Hello. What's up, yo? Bitaw. Ito pa, bago pa akong gamata. Then, pasensya. Hindi ko pa post sa kantang pangin ako ng vlog. So guys, this is my second video. I hope inyong supportaran and mo subscribe mo and click the notification bell para makita ninyo kung nanap ko sunod nga video nga i-upload. So guys, nganong sayo ko nag-video or nag-vlog karon kay as what we all know, Mother's Day karon. Sige siya inunamo nga grabe wala joy naka-greet nako sa iyang mga anak. So naami giplano i-surprise na mo siya sa akong tingog kay para dili ko madunggan niya kay naara siya sa sala. Then dili sad ko ka video sa gawas kay mo ko basin yung makakita maran diri ra ko sa kwarto. So guys, mao ni among plano nga mopalit lang ni og cake gamay kana makaya ra para mahatag na mo niya o makasulti mi niya kay ever since sa Mother's Day wala pa gid mi nakatry og surprise nga gamay lang pero at least ma-appreciate niya. So guys, nakapalit na mi sa gamay nga cake para sa mong pag-surprise sa akong mama. Og dara siya. Hey, happy Mother's Day, Mama. Guys, mag-start na mi og surprise sa akong mama. Happy Mother's Day! Ulo! Iiyak na yan! Wala nahanap ang kamera. Sos! Kiss mami, sos! Kiss mami! Nag-iputan yung cake. Yay! Ganito yung ma. Kanta mo. Hoy, greet mo. Puli-puli mo, great. Kiss mami. Dam, kiss mami, dam. Chris, kiss mami, Chris. Kit, kiss mami, Kit. Gunting Chris. Wak mo yung kita. Lexus, kiss mami, Lexus. Uy! Go ka mami ah! Guys, manami og surprise akong mama nalipay siya. So, dari na lang po ito akong video. I hope you subscribe my channel and see you on my next video. Bye-bye!